Usa ka sakop sa Lapu-Lapu City Police nga gikatawong hubog samtang on duty o gitumbok nga gasamok-samok sa usa ka religious activity ug dili paigo gipasanginlan pang nanukmag sa usa sa mga mitambong sa kalihukan niadtong Domingo sa gabii. Ani ang report. Sa video nga kuha sa usa sa mga mitambong sa religious activity nga gipahigayon sa sports complex niadtong Domingo, Abril 30, makita si Police Senior Master Sergeant Manfred Maarat nga daw may gitungab samtang naglingkod sulod sa sports complex. Sa laing video, makita usab nga daw nagsamok-samok siya sa kalihukan. Wala hinuon makuhai ang gikatahong aktwal nga pagpanumbag ni Maarat sa usa sa mga mitambong sa religious activity. Apan base sa reklamo nga gisangat ngadto sa Police Station 5, diin nahasakop ang sports complex sa Barangay Pusok nga ang naasoy pulis hubog ug nagbitbit pa kini og ilimnong makahubog nang disturbo sa reliyosong kalihukan ug nanukmag sa usa sa mga mitambong. Naduso na sa City Prosecutor's Office ang reklamong slight physical injuries ug interruption of religious worship batok ang Police Senior Master Sergeant Manfred Maarat sakop sa Lapu-Lapu City Police. Naapa po'y mga kaso nga ipasaka like unjust vexation, naghuwat lang og affidavit. That's on the criminal side of it. No? But of course, sa PNP, as part of our disciplinary mechanism, we are now finalizing the details for the administrative charges against the said police officer. No? Si Maarat kasamtangang gitanggong karon sa custodial facility sa Lapu-Lapu City Police samtang nagpaabot sa information sa iyang kaso aron makapiyansa. Apan nagdumili siya pagluwat og pamahayag at tubangan sa camera dihang gisusi sa news team. Base sa gihimong pakisusi sa Police Regional Office 7, nasayran nga kun makainom si Maarat, magpabadlong kini. Apan di usab makasiguro ang PRO 7 kung may susamang mga reklamo ba usab nga nasangat ngadto sa piskalya batok kang Maarat. I talked with the previous commanders. Palahubog yun mo, inom yun ba? No? So, that is what we are looking at now in the PNP, Police Regional Office 7, unsay mga cause ani, kung kinahanglan bang na intervention. But, of course, the proceeding, criminal administrative will be pursued. Gidugang ni Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilare, spokesperson sa Regional Director sa Police Regional Office 7, nga samtang tinguha sa bagong PNP Chief nga ma-uplift ang moral ug welfare sa kapulisan, gihimugatan usab niini ang importansya sa disiplina sa matag sakop sa PNP. I would like to express to the public that we in the PNP are very concerned about discipline in the ranks. So we will not condone or tolerate any misdeeds, and rest assured that what we want here in Region 7, Central Visayas, that we will have a police force nga able, nga active and allied. Giswayan sa RTV Balitang Bisdak pagkuha ang habig sa mga reklamante apan wa kini motubag sa among mga text ug tawag. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.